Kira lang, kabangas. Inanihan pagkagod. Makabuang gining vlog do yan. Hindi sa kagkagod ba? Pangaso, muning nasunog. Oh no! At bangragid sa mo, awa. Oh. Drainage. Oh, may amo diri nga area. Oh, drainage. Nasunog ko, so kayo. Oh. Division Road, oh. Oh. Drainage, mura man yung utlanan, drainage. Oh, napay mga bumbero, mga kabangas, oh. Oh, nasisir, oh, nagpa-pusisit sa iyang kuan, tubig. Nasa pa kayo, oh. Oh, sunog yun. Pila ka ni kabalay da. Oh. Sunog yun, mga kabangas, nasa pa kayo. Oh, sunog yun, oh, ugdaw. Oh. Diversion na dia, oh. Kulay. Tabako. Saint John. Cuman murah otomatis ya, Pon. Matik na siya. Ada, Bang. Ang gagmay lawas ba? Dagko lawas. Gaaso pa ba? Mura gasugba o ganang karning baboy ba? No? Ano kabangas, oh. Kanang nagbukas-ukas si Artugi na. Pinakagahi na deres Agura. Trucks, oh. Gali ko na niabot ito, oh. Jara taman mga kabangas, oh, kanak-kanak. Ya. Daw. Diversion road na dia, oh. Saka kung kabuhi mga kabangas. Tulo kayo sa amo nara diri at bang likod ani, oh. Ano nga karsada na amo diri sa likod loyo. Daw, eh. Kana Sartugi basana. Gahi kina dire. Sir, Sartugi, oh, basana. Talagsara nagkaligo. Kana muna Sartugi kana basana talagsara nagkaligo. Kana. Ano siya? Yung mga kabumbiruhan, mga kabangas, paisaw.
Drainage na kay pagitan ba? May drainage na human. Okay. Mga marites oh, padagang tulay. Okay.